Subay ni ining issue sa riprap sa Mandaue City ni ay mga residente sa laing barangay ang nabalaka sa gituko diha sa ilang lugar. Apan ang DPWH mipasabot na hasubay kini sa plano, standard ug lig-on ang istruktura. Ang report ni Nico Sereno. Kini ang riprap nga gi-construct sa may zone Ahos, Barangay Paknaan. Nahimutang tupad lang gyud sa Butuanon River, nagpadayon pa ang pagtukod niini. Ang infrastruktura kabahin sa flood control project sa stretch sa maong sapa, proteksyon kung musuyla ang tubig kung dautan ang panahon. Apan pipila sa mga residente mipadayag o kabalaka sa proyekto. Nakapangutana sila nganong labihan kataas ang istruktura ingon man ang kalig-on niini. Ug amo sa pangutana sa nag-project ani nganong sobrang siya kataas kana man ay riprap da sa luyo. Nga sa kanang riprap sa luyo, dugay may nagpuyo di, wa gid hitabo kan awas ang tubig diha. Mas maayo nga kini siya nga riprap dili ni siya ingon ani kataas kay di na may kita sapa. Among ganahan kana makamonitor mi sa tubig sa Butuanon River. Batura. Bato og kani mo na nagisiminto nila. Nyagi butang ay plastering na ditso. Dapat to na nagikan ang kabilya sa kanang ubos. Ubos na gikan hantod pataas. Panawagan sa mga residente susihon sa mga eksperto ang proyekto aron sa mahatagan og kahupayan ang kabalaka nga ilang gibati. Ilan na nang tingog dito nga sila mulikramo kay ako gasunod naman ko sa plano sir. Ligon sige ni akong trabaho. Okay. Daghang kong trabaho sir, way kabilya, ikaduha pa man akong trabaho na kabilya, wa man sa mga unsa sa akong trabaho. Ang chairman sa Committee on Infrastructure sa Konseho misanungsab ning maong panawagan pagsusi sa mga proyekto. Mo-requesta na sa engineering o sa DPD mag-join sila o ang DPWH o engineering mag-join sila o kaning survey. Ay monitor na o safe ba na siya. Sa interview sa telepono, gipasabot sa opisyal sa DPWH 6th Engineering District na hasubay sa plano ug mga pagtuon ang implementasyon sa proyekto. Ang parte sa may barangay Paknaan dapit na sa outfall o baba sa suba. Data design na mo, safe na yun ta. Oo. Pero mag-conduct kami og inspection sa mga projects na mo karon para to make sure yun sila nga kanang mag-ingon yun sila nga kanang kuan yun kanang safe sila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.